Pamilya sa lalaking giingong gikidnap nitong buwan sa Nobyembre sa Dakbayan sa Subo midangop sa PNP Anti-Kidnapping Group. Naglaom sila nga buhi pa ang biktima ug makabalik sa iyang pamilya. Ani ang report. Maluoy taon mo ibalik si Unil na mo. Kinasaman mong mga tao nga nagkuha niya yuli taon kay buutan kay ito akong anak. Kini ang emosyonal nga hangyo sa giingong gidagit nga iyang anak nga si Uniel Natividad, 38 anyos, sa mga lalaki niadtong Nobyembre 24 sa may B. Rodriguez Street sa Dakbayan, Sugbo. Unang gikataho nga namising apan giklaro sa asawa sa gikatahong gikidnap nga gipugos ang iyang bana pagpasakay sa silver nga pick-up ug dihang mihapit sila sa usa ka kan-anan. Gawa sa pick-up aduna usay laing sakyanan nga back-up ang mga suspek. Gani matod sa asawa nga posibleng dadon pud unta siya apan wa lang mangabli sa sakyanan nga ilang giluwanan. Makita nimo sa ubos sa sakyanan nay commotion, nay struggle ang tiil. Then after ana kay nidagan na din to ang katong pick up na silver, then nakakita sa kog lalaki naka bonnet na siya gida something sharp, either ice pick or knife. Nisakay siya tong adventure na white. Matod sa pamilya nga way gikabangi si Uniel ug wala usab siya malabigit sa ilegal nga kalihukan. Doon na kini negosyo ug aduna usay ikasarang ang mga igsuon nini nga atuwa sa gawas sa nasod. Samtang ang iyang inahan doon na usay kaugalingong negosyo. Nagtarong ba nagpangwarta, wabi ng mga pila-pila ng drugs. Ako ginang ipadakong tinarong. Sa pangutana kung aduna ba'y gidudahan ang pamilya. Based lang gyud sa amoa lang gyud na among gidudahan kay law enforcement, kay based sa nahitabo sa katong sa iyang pag-umangkon si Dave Natividad, nahibaw-an na namo nagiplantera na siya og shabu na 2 kilo. Samtang matod sa Pangulo sa PNP Anti-Kidnapping Group nga dili pa maisip nga kidnap for ransom ang nahitabo kay wa man mutawag ang mga abductors nga mga og kwarta. So far hantod karong orasa wala pa tay nadawat nga demand, no, ransom demand gikan sa mga tao nga tingali nagkuha ni Unel. Samtang gitan-aw sa AKG ang tanang posibilidad, lakip na ang lalaki nga napalgan sa Bourbon nga gisunog. Gikuhaan og specimen alang sa DNA analysis apan malaumon gihapon ang pamilya nga dili kini mao ug mabalik nga buhi si Unel ngadto kanila. Natong gihangyo karon dunay mga kaigsunan nato nga naka-witness natong mga hitabo. Mga mo come out sila sa diri sa atong opisina, ari sila or moduol sila sa pamilya, atong ipasalig nila nga maintain nato ang safety nila. Samtang gikumpirmar sa Station 2 nga nablatter nila ang nahitabo apan wa na kuno mabalik ang pamilya sa biktima. Nagpadayon pa hinuon ang Station 2 sa investigasyon ug andam sila makikalayon sa AKG. Tanaw-taw CCTV kung nabay CCTV footage nga makatabang sa kuan, iya gialigar nga gi pick up og kuan ban. So far wala gud nakita. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.